Magkagihatag na ko ni mo tanan. Wala na ko gipangayo tanan nimo. Ngano gutong? Naninibiyan ka! Unsa may magkuha na ako, ha? Unsa may magkuha na ako! Jisa! Uy, Jisa! Naay audition dito sa kuan na siya sa kanang murag Batang Quiapo mas muna sa CBN dayon na TV6 niya GMB GGB GM murag kana murag GMB murag kana GMB na audition dito di ba ginahan ka kanang mga hilak-hilak nga drama-drama sus bagay ka dito na dito lagi na lagi nya nindot jud kayo kay tulo ra ka oras 10K uy kanindot sige na apply ka. Ay, di, naku, assistant ra ko nimo. Ikaw kaya ngayon, di ka. Adi, lagi, wala ko'y talent lagi. Ana, ikaw ra, kay makita na nako ka sa CBCBN o sa GNB. Ano ba? Nalagi dito, tra. Ato na atras. Naman, Derek, asa naman ko partner, Derek? Sugod ta, kay napakoy lakto, ba na ko appointment dito ba sa Triple X bar ba? Asa mo tabi kontak na ko? Relax na good. Hindi kay ma-stress ka. Huwag tang imong mga kuan, boogie points mo. Nagkabala ka kay maabot ron. Wait, kami gamay lang kayo. Siya, trabato na ako gabi eh. Kalibanga ko na siya. Basta nakinom mo to diya tapos eh. Okay na to. Ako lagi dahin tong siya lagi basta. Adjust ko sa camera ka din. Bastag makasiin na. Kalibangaon din nagugma. Asa mo imong kuan manager iparitas ka kay. Imong kagwapo mo. Eh, giritas naman eh pre. Pre. Derek, ini i-recharge ba nga maano jining naungab sa kausa i-recharge. Hoy, tigritas asa to ron. Makeup artist. Kay gina-iritas ka ng gwapo kay siya. Asa tarong bayot sa retik makeup artist rin ang laki po. Nagyahag na. So may kamera na ako nag-loading ning maayo eh. Relax lang, ay ka balaka. Straight lang. Inhale. Exhale. Inhale. Exhale. Good. Kana. Ay ka bro, abot ron. Relax lang. Adjust ko kamera. Kaya gid eh. Kaya gid. Direk! Direk! Dara! Direk ko! Bagay na mo. So, dili na lagi paabot yung partner day. Papa kayo. Mo no? Amo na ni siya. Papa kayo ni Mike ni siya. Ikaw rin kang apil. Na? Pwede ko. Pwede ka eh. Para ikay mo promote ani. Asam to? Dagan. Ano to ipapromote una? Ay, ikaw na lang ani ha? Sige, magsugod na ta. Sige. Okay rin mo? Sure ha? Sige. Kagwapa sa kong partner. Oh shit! Amis pa kay tao. Ikaw din akong partner. Sorry yo. Jisa. Nice meeting you. Saan magsugod ta ni? Mapil ko kuyo-kuyo ka ni? Oy, Derek. Sugod na ta, dali, sugod na ta. Day, ang script ha, wala ko ka suwat pero ako rin gasugo sa kong utok eh, bright ako. Ano sa kong utok tanan. Ang atong script ani si Sario himong uyab. Uyab, si Sario din ha. Sario, kani si Jessa. Okay. Bilis mo. Mana tingnan si kanan mo gid na. Okay. Mo na ang kanang senaryo ha. Gibuogan ka ni Sario. Di ka kadawat. Maghubog-hubog ka. Dahil mo inom ka itong produkto. Sana Inom ka ha? Ay, Direk. Inom? Nandiyan na ba ka? Kanang, abi na ko, model ko, Direk. Kanang, posing nila ko, mamahal ko. Ibuogan dili ka. Magmaway magkanang. Inom juga. Mama ni bato ni mo. Pwede ka ng tubigan, Direk. Dili na pwede. Kinala makita sa mga viewers na to nga niinom ka. Okay? Ready na itong kamera? Itong kamera de. Saan na itong... Tara. Apa mo yung ready na? Yan na. Ready ha? Ready. Hi. Hi, sa. Okay. Okay, anak. Okay, adjust lang. Basta mo ito ha? Balik ko na to. Ibuogan ka ni Sario. Nagmaoy ka. Uinom ka ni. Inom ni. Atau ablihon. Abisa to ha? Direk, pwede siya lang. Dili pwede. Ikaw may nagmaoy kay si Sario kanang ako'y gibuogan. gipasakitan man kaniya. Maoy ka silbi kanang love kini mo siya ba? Nya buhaton nimo tanan para magbalik mo. Ha? Ma'am dyan na yan ang realidad, Derek. Sa bahay kay... Kinalan siya nga. Ay buhaton niya kanang limuto ko sa script. Nuwas ko. Padayon na, Derek. Padayon. Guwapo mo kanya siya.
Oh, Kuya. daghan ka nagbabae niya. Natural. Nagukod juga niya. Di ba? Ano ra ako sa kablihan? Dili, ako lang yan, sakit ang ngipon. Sugot ha? Inom ha? Mayroon ka rin kong rolling action. Inom na ka. Ako magsugod direct. Dito? Ang buhaton siguro na to, ani. Ana Okay, siguro. si Sir. Mana si Sardili, ana mo. Nag-inom na ka. Naglitan mo siya ba? Okay, mudol. Doon siya. Mana ka. Ikaw sa saryo. Mana siya ka. Mulugnod ka. Doon siya. Di na lagi ko. Nako. Di na ko na mo. Usog dito. Ano ba? Seryo? Oh, nanay ko lain. Okay, Na then, guwapa pa okay. nimo, sexy. Ana, daghan dato, ana ba daghan. Daghan og kwarta. Ana ka. Kumpa, dako. Dili ka gibuhat ako tanan mo ana. Inom ka, inom. Inom ha. Wala ni kat ha. Ditsure ta, daghan ka kamera, kamera dia. Napati kamera dia oh. Dili na kamera dia bikas. Sistan. Tumbag sa sistan. Boss. Okay. Ada sistan tumbag sistan to. Ada kamera main kamera. Dia kamera angle pikas ni Saryo kita yang naong. Hai sa hai pikas bi. Okay, daw sugot ta. Sabi nga ini tulon ako. Adi, nan mudan. Okay, hubung na ka na. Hubung na ka. Okay. Okay, rolling ta. Rolling ha. Okay, rolling. Inom. Ikaw, Saryo. Balik ito. Ano, Saryo? Ano siya? Hindi ka, rolling action. Inom si Prisoner. Action na gulak ko. Ikaw ko gamay anak na yun na. Ay, ko biyay. Okay. Ay, ko biyay. Istorya. Hubog ka dapat. Kisa ni anak direct. Ako ng anak taon. Pinanggan ako. Lingkod di haday. Di hana. Lingkod di haday. Ay, magsapa. Kaya shooting ito. Pinabuhi na ito ah. Hindi Okay. direct. Rolling. Action. Hanga! Ay, isa. Cut. Ayaw bag. Wala man ay uy. Wala uy. Maong script mo. Jisa. Uy, cut. Wala kamera, cut. Cut sa. Wala. Luod kayo direct. Oy! Silod. Ay, apa Di man ako Produkto kaya gani. direct. Pwede juice na direct. Dili pwede. Kailan lang ito pakita na ito. Manangilat na sa itong mga viewers. mo? Kisa may nahubog sa juice. Uy, kailan lang. Inom mo na mga Saryo. Ayaw biya Mana ka? Dilagay mo. Ay, bagaan na. Musa na. Dahil na namin noon. Dapat na nag-inaw. Para ka na mga broken hearted. Mapili lang mga inom na ni. Lamya ilang paminaw. Mawagtang ilang mga problema. Masulbad ang ilang mga problema. Diba? Okay, take two. Take two ta. Trust ka. Okay. Dai, sadai. Okay. Take two. Ready, kamera. Rolling, kamera. Action. Cut. Lain ang naoy. Batik ginong. Inikanan mo ba? Inom ni mo. Direct. Naka? Pwede siya lang niya. Siya lang ko gibuhagan direct. Dili Ito, pwede. direct. Dili na pwede man. Hindi lang pwede. Di kami na kubugman niya. Gwapo biya na. Samtang ko dagang nga gabay na niya. Ikaw. Di mo ko mo inom ko direct. Di ko mo tagay ba. Luod kayo direct. O di ko ganahan. Mga tigbayad na to. Ano yung produkto na to? Baka naman ha. Lapo baka naman. Uy. Balik ta. Tik 3 ta. Inikanan mo. Dapat gwapa ka pa. Ano mo? Nakautong lagi ka. Saryo. Ano mo? Wala rin. Ako may kautot yun doon. Diliin mo rin. Ikaw to, Saryo? Kautot? Wala ko nang Ay, mura kang resistant. Kameraman. Kamera. Pikas kamera, pikas anggol ba? Kautot day tayo din. Ay, sige. Pasama to ha. Iniginaw ni mo. Cute yun. Yan na gyud. Ay, side view. Mana ka? Dili ka sa kamera. Sige. Pwede ka pikas. Pasama na kayo dito kay. Ang fokus ko, kung Saryo to nga fokus nga kamera. Yeah. Rolling ta. Take. Ikapilan na take. Take 4 ni. 3. Take 3 pa. Okay. Dawag. Nak, saba nak. Sama nga nabuhit na tira nak. Okay, rolling. Biya ko iyaman na nobi. Saryo. Rolling. Camera action. Seryo. buhi ko. Ayoko biya Dili na lagi ko. Kaca ka. Dapat mo na ka. Kaca, di mga yung batay. Dapat gadagang kag istorya. Dapat daghan tagay. Dapat liganan mo ba? Liganan. Seryo? Ayaw ko biya Ano sa ba ha? Dapat katulog ka mutik. Ito na. Dapat katulog ka mutik. Oh, okay. Direct. Lipong naman ko direct. Mo sa lipong ka bago ba ta? Lipong kamaya pa na nakuha. Direct. Take. Take 5 na. Take 5. Take 4. Okay. Take 4. Rolling kamera. Unya rasa katsa. Unsa hula po rin mo eh. Ning inom na makadayon. Hangon magigiki ka. Wala pa direct. Dapat ini ko
Take 4. Take 5 din nun. Ha? Take 5. Rolling camera. Action. Agad yun. Okay, dog. Okay. Rolling camera. Take 5. Action. Seryo. Buhi ko. Ayoko biyahe. Wala na lagi kita. Cut. Sama na, oy. Usa na ba na? Di na maayo. Ipil. Barag. Ipon ako direk. Dili ay unsa. Dapat ipili mo nga mura jud kag parang kadi siya go tambal mo gud sa mga broken hearted. Oh, kanang mga bawas problema ba? Oh my God! Ha? Buwag ni sa problema gyud. Inom mo na anak. Kuno ka. Ay kung biya eh. Sari ayo ko biya. Inom sad. Na. Andun mo ha. Okay pa. Take 6. Aga mayo murag wa man makuha. Ni mo imo gud maganda. Mo lang. Ayo sa ipailad sa atong mga viewers nga wa ka ni inom dapat ipakita di mo inom ka. Oh, dog. Okay na ka diha Saryo? Sa nga text. Okay. Oh, Dire. okay. Bi, ari ko diri ang angle bi. Dili ko bigas ang angle bi. Ana para makita imong action. Kana ha? Lagi rolling. Rolling camera action. Seryo. Ayoko biyahe. Buhi ko. Wala na kita. Ayoko kaya. Bawakan ako. Tagay. Balik, rolling. Gi, tagay na. Sige. Tagay ba, sige. Sige na. Seryo. Bumugos. Buhi ko, ha? Naanak ko nakita niya mas labaw pa nimo, mas sexy pa nimo, mas dagong pa. Cut. Ngano na gana tuka-tuka ba na? Bawal. Dire ko. Dili pwede mo tuka-tuka. Ayaw. Klaro na direk. Ayaw, iisog ka. Ano ka? Sorry yo. 2 hours later. Action. Okay, take 15 ta ha. Ay, lagi pag tuka-tuka lagi. Sugod na ta. Wait sa direk. Ay, Pag sugod. ginawas ako. Isuga naman ani. Okay, rolling. Inhale sa. Inhale. Exhale. Okay. Take 15. Rolling camera. Action. Oh, cut. Ay, lagi pagana. Normal lang. Ayaw, pagana ba? Ya, balik. Final na. Take 16. Okay. Go. Okay, rolling. Final. Rolling camera. Action. Seryo. Ayoko biyahe. Buhi ko. Yatay naman ako ni Watanan. Basta may pagkuwang na ako. Tagal ka pagkuwang pero nakita mo kong lahat. Di ba wala? Usay na ani ako wala na ako. Wala na ko ganahin nimo, nakakita na kog mas gwapa nimo, mas sexy nimo, mas dakong paa nimo, mas dakong tutoy nimo. Dagan gwapo dira dagan mas macho ni mo pero kitilitig ka. Seryo. Ayok na nimo. Buhi ko kay wala na kita. Dili. Buhi ko. Dili. Cut sa rebe. A few minutes later. Wala, relax lang. Rolling. Take 15 na. Pag ginawas ako direk. Ay, suga naman. Suko naman eh. Yan lagi pa rolling. So, musuka juga. Okay, balik. Okay. Ayun ka rin ko. Okay. Rolling ta, take 50 na. Ingin ka. Kasa. A few minutes later. Ayoko biyahe, Seryo. Mahal mo ka sa'yo. Wala ko'y nabinas akong galingon. Kagiatan ako ni mo tanan. Wala na ko gipangayo tanan nimo. Ngano guto? Nanipiyamang ka! Basta may magkuha na ako, ha? Basta may magkuha na ako! Seryo! Buhi lagi ko kay wala na ko ganahin nimo. Kita na kog lain. Oh, cut. Go take. Oh, buhay na. Ay, mabuhat direk! Hindi ako direk! Cut, ay, manaman. Sikat! Okay na, go. Animal ka direk! Di man artista yung gipangita direk! Kalahubog ko na yung gipangita direk! Bullshit ka direk! Oy, si Saryo yung partner ay. Bullshit ka direk! Bullshit ka direk! Bullshit mo! Animal mo! Animal mo! Animal mo! Ha? Bullshit mo! Bullshit mo! Ay. Isa. Ako ano ni direk.